Si Junami! Takloy! Ngano naghilak daay ka? Giyaway ko sa imong kuya, gingnan ko niya pangit. Ha? Kabad po si kuya oy, gingnan ka niya gingon ana. Unsa akong buhaton, Takloy, para magwapa ko? Sige, ako'y bahala. Ha, sure ka, Takloy? Joy! Ayaw na Junami. Tama na tong experience na tong duha. Tama na tong mga pasakit nga imong gihatag sa kuha. Kabalo ka, Joy, gwapa na kay ko. Ngano nakaingon man ka ana? Nagparitoke ko para lang gyud sa imuha. Ha? Pati, gwapa na kini ba? Sige, magbalik na ta. Takloy, takloy. Kumusta nito imong asawa si imong kuya? Lagot kaayo oy. Yung taon pa naman kog balbakwa, abi na kog balbakwa. Dili man di ay. Ha? Unsa di mong nakaon? Lami magha. Dili man gani balbakwa. Na-scam man gani ko. Diduguan man gani. Sialan ba na ito? Pero dili po ka magmaya to takloy oy. Lami man pud to. Lami siya. Pero upload upload. Unya, kumusta naman tong asawa sa imong kuya? Ambot, murag nangahoy man siguro to sila karon. Tara, to pangitaon ta, to lilion. Ha? Yan naman. Na, dili to mga oy oy. Kabalo na ba kasi mong kuya no? Manyakol kaayo. Bitaw no? Tama day no? Tara, aton silipon. Magunsa na mapunta diri ah. Mga ahoy ta kay wala tay kahoy sa balay. Aw, abi na kog bughaon na pud ko nimo. O ginay plano nako, niguman na to pangahoy. So diha ka na si Piat, ulahin na kay ka oy. Ha? Ngano man? Gired tide ko karon di na kakabugha. Ah, sam na oy. Di ko palabot ano oy. Ngano, mukaon kag dinuguan? Wala gyud, palupok gyud na nimo gyud. Kaya naa siguro kailangan gusto ba? Wala man ba ikaw ra man gud ako ah. Nanapod na yung pakikidat para ma-inlove ko sa mo si mo ha? Mao ba na mo nainlaban sa kuha no? Buy me flowers, make me smile. Tell me I'm beautiful. Sus, kung wala pa lang kay pinainana, dugay ra ta kay bulagan ba? Tanawa lagi. Tara, tara, tara. Taghanan na imong istorya oy. Pura sila ko. La, mangita mo nag-spot ba? Galipot no. Sige lang, manghiring ta. Ay, takloy. Hulato na to mulakaw imong kuya. Sige, sige. Tay sabi. Murag nangatig guro ka sa kuha ba nga great tide ka. Ngano naman pod? Wala ko ganahe si mo oy. Cold na kay ka ba? Unsa ba sige mautan lang ka sa kuha? Murag ana na gyud. Wala ko ganahe nimo. Bahala ka diha. Juya, kayo ko biyahe ba? Biyaan na ti ka oy. Bati kay ka. Di mga bakuan gud. Gired tide lagi ko, di man ka kasabot. Ah, wala gyud. Diyan na ka oy. Ala, takloy. Nag-aaway na sila. Perfect timing, takloy! Gani no. Pero unsa kaya problema nila? Kana takloy, chance na nimo na nga pangutana kang Junami. Saman, mauban ka? Diri lang ko takloy, para na mo'y privacy ba. Sige, sige. Musinya sa kaw nimo niya ha. Ug na ako'y kinahanglan. Lakaw na, ayaw na pagdugay. Ito ba sa balik to imong kuya. Sige, sige. Ate Junami, Takloy, ngano naghilak daay ka? giyaway ko sa imong kuya, gingnan ko niya pangit. Ha? Kabad po si kuya oy, gingnan ka niya gingon ana. Unsa akong buhaton, Takloy, para magwapa ko? Sige, ako'y bahala. Ha, sure ka, Takloy? Lagi. Basigi mo na po kung kaonon, gired tide ba ko? Ha? Hintay day ka. Sayang nga. Ay, pero sige lang. Pagwapahon ta ka. Sure ka, Takloy ha, nga na maibog imong kuya balik sa kuha. Lagi, ako'y bahala. Hello, takloy. Sa may problema diya? Kinahanglan kong make up oy. Ha? Nga naman? Make upan ako sa Ate Junami kay para magbalik sila ni kuya. Ha? Mao ba? Sige, mubalik ra kog tawag og naana. Sige, Pipot. Salamat ha. You're welcome. Ate Junami, hulat-hulat lang ha. Sige, Takloy, salamat. Ha, mugwapa jud karon. Ato lang i-transform imong now. Takloy, kanang mura kog si Snow White ha. Lagi lagi, ako'y bahala. Takloy, takloy. Oh. Uy, Pipot! Nadala na na ako imong gisugo. Ha? Sure ka? Araw. Nice one ka! Ate Junami, chance na nimo nga mugwapa ka. Sige, Takloy, kay excited na kay ko. Takloy oh. Mugawas na jud akong pinaka-artist ron bay. Takloy, chance na gid na nimo ha. Muli na ko ha. Sige dong Pipot, salamat ha. Ate Junami, sugdan na nako ha. Sige, Takloy. Piyong, piyong. na sa foundation. Highlights na lang kulang. Ganang mura ko si Snow White ha. Lagi! Ayaw kabala ka! Kalasan ni mo foundation ti oy! Hurot man pud ang isa ka balde! Gamay dili ko lang ate, blush on na lang! Ma-inlove jud tong balik si kuya sa imuha! Oh, mura na ka Snow White! Yes! Humanga! Perfect! Gwapa na kay kate! Mura na ka Snow White! Wow! Sige Takloy, apaso na ko imong kuya. Kay kabalo ko, ma-inlove siya balik sa kuha. Sige te! Kana! Ma-inlove yung balik si kuya sa imuha! Nakauna! Hawda, dyan ako mo make up, oy! Ma-inlove jud si kuya ato ba? Joy! Ayaw na dyan nami. Tama na tong experience na tong duha. Tama na tong mga pasakit nga imong gihatag sa kuha. Kabalo ka Joy, gwapa na kay ko. Ngano nakaingon man kana? Nagparitoke ko para lang gyud sa imuha. Ha? Pati, gwapa na kini ba? Sige, magbalik na ta. Hi Joy! Kinsa may nagritoke si mo ha? Si Takloy! Asa man siya ron? Durao! Gwapa na kay ko no. Mura na kog si Snow White. Snow White gyapon. Naingon man kay clown. Taklay! Gwapa ha gyud na ako oy.